Tungod kay Ginoo man siya. Mao nga makaayo siya sa mga masakiton, makalagpot siya sa mga daotang espiritu. Makahatag siya kalipay kanato diya sa atong paghigugma, pagtuo o pag-alagad kaniya. Tungod kay ato man karon gisaulog ang fiesta sa mahal nga Birhen sa Lourdes, ang inahan ni Kristo nga iyang gihatagan sa tahas sa pag-ayo usab sa mga masikiton nga dili gyud unta motuo ang mga tao apan ang kamatuoran dili mahimong balibaran. You cannot deny what miracles has happened in the grotto of Lourdes. Tungod kay bulungan jud kayo. Usa ka batan-on nga babae, 14 anyos. Gipakita sa mahal nga Birhen sa Lourdes. O iyang giingnan hagke ang yuta. Iyang giingnan kauta ang yuta. Iyang giingnan inom sa tubig sa yuta. Wa may tubig. Unsaon man niya pag-inom sa tubig. Kadaghan kayong mga tao naglibot, nagsudong. Pagkasunod adlaw, dito dapita nga iyang ikaut nga way tubig, nitubod ang tubig. Og nananaw ang mga tao, sa agulapok ang tubig. Og miinom siya sa tubig. Og mingon ang mga tao na unsa na ba ni? Nalisuan man is utok, di inom naman hinuon og tubig nga nailapok. After days went by, nahimong kanang tubig nga nagbuwa-buwa, kusukay ni gawas. And so many miracles have happened after that. Dito man ko, natungnan nga, dihay naayo, pinaagi sa milagro sa mahal nga Birhen. Authenticated, validated, confirmed by the Catholic Church. Nahitabo 10 years ago. Unya, una paningon ang simbahan, tinudanay kining milagro. Nga naman, kay gipa-investigar yun, nga tinudanay yun. Mga doktor, maoy, inunta testigos, nga there was a miraculous healing. Kanang hiling-hiling diha, kanang mga Santo Niño nga musayaw ay tuwa na tinuod. Ha? Ilang kunitan nga ingon sayo-sayo niya, tuwa mo wajud ka, wag pasayawan, sayo kaya. Ibutang diha sa kuano lamisa, o mulukso kina sa lamisa, tinudanay na. Apan gunitan nimo nya ingnon-ingnon nimo ana nya musayaw nya tuwa ka. Napo katuig oy nga una gideklarar ang milagro ni Sister Bernadette Bourrieu. You can always Google that in the internet. Nga she was paralyzed, she could not walk, and she was not expecting a healing. Dito lang sa grotto nga natungnan nga nagbendisyon sa holy water ang pare dito sa grotto. Og naigo siya sa holy water. Og nakadungog siya tingog nga nagingon, balik dito sa imong kwarto. Gida siya sa kwarto niya, wheelchair. Nga nakadungog siya tingog, barog. Ibarog siya. Nakalakaw siya. And it was investigated after 10 years. Vatican gave
is finding that it was a true miracle. Daghang kay milagro mahal ka birhen ko na. Inahan ko na sa Dios, puno ko na sa grasya. Unya sa tibuok kalibutan na ang iyang mensahe. Pagbasol, paghinulsol, usba ang iyong kinabuhi. Kay lisod kayo nga magpatuyan ta sa atong kabubuton. Unya dili ta musalig sa gahom sa Dios sa atong kinabuhi. Hinaot unta sa atong pagmamalandong atong tan-aw ng atong kagalingon bitaw Ginoo. Tagi panahon Ginoo nga ganani kumutuo patutuo. Apan unta gayud ang gipadayag sa imong simbahan mo'y among tuuhan. Sa ngalan sa Manog sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mag-apo kita ngadto sa langitong Amahan nga mipili kang Maria, sukad pa sa sinugdan, aron mamahimong inahan sa manunubo sa kalibutan. Og moingon kita Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Si Maria, midawat sa pulong sa Dios, mag-ampo kita nga ang mga Kristiyanos mudawat unta sa pulong sa Dios sa tumang kahinangop ug mapagamot nato kini sa atong kasing-kasing. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Si Maria namati sa pulong sa Dios, mag-ampo kita sa mga pangulo sa atong nasod nga ila untang bati ang mga pulong sa Ginoo nga mao ang kalinaw ug hustisya. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Si Maria na malandong sa pulong sa Dios, mag-ampo kita alang sa mga batid sa teolohiya ug mga magwawali nga ila untang masangyaw ang mga pulong sa Ginoo sa tanang suok sa kalibutan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Si Maria mituman sa pulong sa Dios, mag-ampo kita nga ato untang mapuy-an ang mga pagtulunan sa Dios ug ato kining ikapaambit sa uban. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Ginoo, himoa kami nga makaambit sa kaluwasan nga dayon. Nangayo kami nga magmalipayon unta kami kanunay sa kapuno sa imong grasya. Sa mga makatagamdam kami sa imong kanunayong panabang tungod sa paghandong namo sa inahan sa imong anak pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod awit sa paghalad.